Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Dili gid mo angay mabuhi, sir. Tikoy, Ay sana namin pa kabay. Ang ayam na gyapon kabayo. Parehas gubat sa Mindanao kaniadto. Nabulit ang atong dagway sa kanang mga buling-buling ba, di ba? Tarawa bay. Tarawa. Ang ayam gyapon ko sa atong uniforme sa combat uniform kaniadto. Bisan og mibusya na gamay akong tiyan pero gwapo lang gyapon, di ba? Oy, bay Greg. Ay gibiyahan ko sa kanahan. Gregorio! Oh, habi na kong bulaos na silang sir. Ngayon kita sa ato. laos sa saga, Tikoy. Ibutang pa na ako sa butanganan kining motor. Okay, great. Oh, tawad ka kape. Sa gihuna-una ni mo gani. Unsa imong gihuna-una? Greg? Ang akong anak, Tikoy. Siya na. Kibaw kung sa'yo na si muna una. Hangtod karon maglisod kag tuo nga mao kini ang kahimtang ginaw ni Jonas, di ba? Ambot. Si ambot ba? Ambot nga nung gibati kong diskumpyado. Skumpyado? Ni kitsa? Ambot nga nung anam-anam nga nagkalahi ang akong gibati karon nga nagpuyo na ay si Yena og Jonas. Dili ko mahimutang. Greg, Tinuod kahang malipayon siya na. Tinuod kahang mahal o pinangga ni Jonas ang akong anak. kita mo nimo. Nakita nimo ako nakita. Oh, mahal og pinangga ni Jonas si Ena. Ug matod pa nimo nahigugmasab si Ena kag Jonas, di ba? Moabot ra gyapon ang panahon nga magkasal na sila. O siguro kung mawala na ang lahi mong kausaban sa imong pagbati. Apad kinintanan, Tikoy. Ako naghihapon ang hinugdan. Busa ako naghihapon ang matuliso kung ulsa man o galing. Oh, Kuat lang mo ni Greg, Tikoy. Nagotos si Sir Leon. Pagkapiyo na mo. salamat, John. Bilin ko to ba? Pag-abot gyud nila ni Greg og ni Tikoy. Taod-taod ana miabot sa duha ka sakyanan. Wa mamakak si Leon. Binantayan gyud di ay niya si Greg. Sulti hisab si Yena sa imong naobserbahan, Mama Herminia. Oh. Jonas, Bisan ikaw. Ayaw na kong paglaom anang Greg. Nagpaduol na si Greg sa iyang kamatayon. Apan siguro alang yun ninyo ni Yena nga dili kamong duha ang makaingon sa sayong kamatayon ni Greg. Bisan sa pagpasabot lang sa inyong linihukan, ayaw yun. Kay mamatay gyud si Greg. Good morning, Greg. Tikoy, dito na mong duha si Jan. Di may mong mo-appeal ko sa inyong istorya, Sir Leon? Sa ubang higayon tingali, Tikoy, makaapil ka. Pero nang higayon na, kami lang una si Greg. Okay, sir. Bye, excuse sa. John, dali. Wow!
Si Ricky Wang man lang unta. Si Ricky Wang mo'y akong ipapatay nimo pero nahurot nimo laki pa yung mga tao sa iyang ipuyan. Nagkabuang ang nahibili niya mga tao kung asa dangop, Greg. O nagplano ko, nga pilian ako ang nabilin kay atong i-absorb din hinato. Grabe sa balita, oy. Ingon ka, dili ka na magkamao, dili ka na mahibaw. Nadaot na ang imong pulso, guba na ang imong pulso. Banga ka na kayo, laos ka na. Pero tanawa, ragod ka. Halos tanan, maayong pagkaigo sa sintro sa ilang agtang, Greg. Unya, mo ingon kang laos ka na. Ang tinuod, sir, gipanihog na ko sa tikoy nga banan ko, aron pagsiguro. Kadunta na mga igo sa sentro sa agtang. Kantikoy katong agi. Ug dili ako, sir. Imo di ay gipauban si Tikoy. Kung may naigo man ako sa agtang, apan amot og pilar ka buok. Ug nahibaw ko. Siguro kay kung tagkap lang to. Pero nagpabilin paghihapon ang imong pagka-leader sa mga operasyon. Kay, tanawa ron o. Duha mo si Tikoy pero napayhag sila si Mr. Wang. Kung nakaingon ko, nga dili gyud ka angay kumpiyansahan. Ang buot kong ipasabot, dili gyud sila angay mo kumpiyansa nimo. Na pag-ihapon ang imong kaepektibo, Greg. Sir Leon, last na lang ito, sir. Di ko gustong maproblema ka. Muritahan rin ko. Why question sa imong retirement isip tirador na ko, Greg? Apan tungod kay mubarog ko sa akong naluwatan nga gikinahanglan ko gyud ikaw. Okay. Magka-retire ka apan tawgon ko gyud ikaw kung gikinahanglan ka nako. Unsay imong ikasulti? Kung mo mo gusto, Sir Leon. At least, na paghihapon ang ating pinagsabayan at pinagsamahan. Pilay akong bayranan nimo. May nang magkasabot ang daan. Ay na kong siluhi, sir. Apan kung mamugos ka gyud, may beranan ka. Barato raman ko, sir. Takpila ka man gyud ay, Greg. Dili ako, sir. Ako mga bala. Magkabangray akong pabayaran. Ang tingga nga mabuak sa matag-o, libre, way bayad. Niya magkabhang sa akong mga bala nga imong bayranan, sir. Sa akong pagsabot, murag, lain na kitang tao, Greg. Ikaduha, giklaim nimo nga kanang mga kabhang nga imong giyabo sa lamisa. Imong mga kabhang kay matod mo pa ang mga tingga libre nga mibuag sa mga sa akong gipahipos nimo. Sa ato pa, hingi ko kadi ay gihapon og dili na kinahanglan nga mo retire ka. Mas daghan na igo si Tikoy. Nga sentro gid sa mga o ug gipahipos ni mo nako sa Leon. Iapil lang sa magbayad si Tikoy. Kaysa man ako, muritaya na sa siya. Time pa, Greg. Murag isabutan ko ninyong duha ni Tikoy. Unsa may buot ipasabot, Greg? Ipugos gyud nimo nga mubalik ang atong panagbangi o panag-away kaniadto. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!